nga mao ni ang pulong sa Dios nga sa Salmo 119:160, chapter 119 verse 160, the beginning of your word, O God, is truth, and your word is forever. Ang kasinugdanan sa imo mga pulong, O Dios, kamatuuran, o ang imo mga pulong walay katapusan. Muna nga, naginanglan kita og divine revelation. 22:29 San Mateo, daghang nga sayop, mga katawhan na sayop, tungod kay wala sila musalig sa gahom sa kasulatan. Yung gahom sa kasulatan, the Word of God. And the Word of God is power. So, mao ni ang unang pangutana ni Busa na sa 1 Corinto 14:16, misaade ang Dios nga ihatag ko kaninyong Espiritu Santo aron nga makasabot kamo sa mga butang nga dili ninyo masabot. Ug ang Espiritu Santo dili mo